Maayong buntag sa tanan. Kini nga itong ebanghelyo nagisgot mahitungod kang San Juan Bautista. Ilabi na mahitungod sa iyang identidad kung kinsa bagyod siya. Tinuod ang mga Hudiyo, dugay rang nangandoy sa pag-abot sa Mesiyas. Gipaabot nila ang pag-abot sa Mesiyas sa taas nga panahon. Ang Mesiyas nga maoy muluwas, mopalingkawas kanila. Gikan sa mga tao, gikan sa mga naso nga maoy nagpaulipon kanila. Ang Mesiyas sa pulo nga Hebreo ug sa pulo nga Griego, Kristo. Usa lang ang kahulugan, bot pasabot, the anointed one, ang gidihugan. Kay tradisyon sa mga Israelita, nga kung ikaw gani mapili nga mamahimong propeta, ikaw ilang dihugan. Kung ikaw mapili nga mahimong hari, ikaw ilang dihugan. Kung ikaw mapili nga mamahimong pari, ikaw ilang dihugan. So ang Mesiyas is the anointed one, ang gidihugan, ang napili, destined to liberate his people from bondage. Ilabi na sa nagpaulipon kanila. Ang mga nasod nga nagpaulipon kanila. Ug dugay na silang nagpaabot sa iyang pag-abot. Kaya natutungura sila giulipon sa mga Romano. Ug tinuod grabe gyud ang impact ni Juan Bautista ngadto sa mga tao. Nagtuo gyud ang kadaghanan nga siya na mao ang Mesiyas nga dugay nilang gipaabot. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis, ang mga sundalo nanuol sa iya. Nangutan na unsa may among buhaton aron kami usab maluwas. Ug dili lamang kining matawana, bisan ang kadagkuan ang mga kadagkuan sa Jerusalem nakuha ang ilang atensyon kang Juan Bautista. Jerusalem mao nang pinakasentro sa ilang nasod tungod kay tuwa dito ang templo. Ug ang mga nagdumala sa templo, ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, nagpadala og mga pari, mga Levita aron pagsuta kang Juan Bautista kung siya na bagayod ang Mesiyas nga dugay na nilang gipaabot. Kay once nga musulti sa Juan, ako ang Mesiyas, pwede dayon siyang dalhon dito sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, dihugan o ideklara sa kadaghanan nga niabot na ang Mesiyas nga dugay na nato gipaabot. Maunta ka na mahitabo. Pero si San Juan Bautista sa gisulti sa Ebanghelyo, nagmatinud-anon sa iyang tinuod nga papel. Dili ako mao ang Mesiyas. May muabot sunod kanako nga mas gamhanan pa kay kanako nga bisan gani sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas, dili ako makabuhat. Giila ni San Juan Bautista ang tinuod nga Mesiyas ug dili siya ang Mesiyas. Nakita niyang kaugalingon kumpara sa tinuod nga Mesiyas. Sa iyang gisulti, siya miingon, ako mao lamang ang boses, ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, apan ang tinuod nga Mesiyas mao ang pulong. Unya misulti pa siya, ako mao lamang ang lampara, apan ang tinuod nga Mesiyas mao ang kahayag. Ako mao lamang ang abay sa kasal, pero ang tinuod nga Mesiyas mao ang laki nga ikasal. Kung sa ato pang pinulungan, siya miingon, ako mao lamang ang supporting actor. Ang tinuod nga Mesiyas mao ang bida sa eksena. Pagkanindot lamang, no? Mga tao nga dili oportunista. Mibuhat
sa ilang tinuod nga papel sa kinabuhi. Ang mga tao wala niya gilingla, wala niya giilad, wala niya himuang iyang kaugalingon ng maong sentro sa atensyon sa mga tao, kundi giagak ni hinuon niya ang mga tao padulong dili sa iyang kaugalingon, kundi padulong sa tinuod nga Mesiyas nga ilang gipaabot. Ug tinuod nabuhat kini ni San Juan Bautista dili lamang tungod sa iyang pagkamatinud-anon, kundi tungod usab sa iyang pagkamapaubsanon. Nga bisan tuod sikat na siya sa mga tao, naghari gyapon sa iya ang dakong pagpaubos ilabi na atubangan sa tinuod nga Mesiyas. Wala maghari kaniya ang garbo. Kay kung ugalin ang garbo na maghari, ang iyang kaugalingon mao na ang iyang himuon nga sentro ngadto sa mga tao. May suon unta ato kining mapanalaminan diya sa atong kinabuhi. Nakita dili ang tinuod nga bida, kundi mga instrumento lamang sa kaayo o gugma sa Ginoo. Nga kung galing ihatag sa Dios kanato ang oportunidad nga mamahimong sikat ngadto sa mga tao, may atong timan-an nga mga instrumento lamang gihapon kita. Ang Ginoo mao ang tinuod nga bida. Nga atong mahal nga Berhen, gipahibalo sa anghel ngadto kaniya, puno ka sa grasya. Sa tanang mga binuhat siya lamang ang nakasinati ani. Puno siya sa grasya sa Ginoo. Kay gani ang Ginoo mismo mosulod sa iyang tiyan. Puno ka sa grasya. Ug bisan si Santa Isabel nakaingon kang Maria, ikaw ang bulahan sa tanang mga babae nga tanan. Ikaw ang bulahan sa tanang mga babae. Ug siya ang pinakabulahan sa tanang mga nilalang, sa tanang mga binuhat sa Dios. Naguna pa sa mga anghel, naguna pa sa mga santos. Pero atubangan sa Dios, nakita ni Maria kung unsa siya kagamay. Nabisan tuod siya ang naguna sa tanang mga santos, ang pinakabulahan sa tanang mga nilalang, at tubangan sa Ginoo siya miingon, sulugoon lamang ako sa Dios. Ulipon, sulugoon lamang ako sa Dios. Matuman unta ngari kanako kanang imong gisulti. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mingon sa sinugdan karon og sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.